Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilanon naguluhan og Chocolate Hills. Kung kumpisal ko ninyo karong hapon ang labing una na kong tinuod gyud nga date. Kanang seryoso gyud nga date uban sa akong hinigugma diha sa Chocolate Hills. Ay nagsulti si Dr. Iris, dili siya. May akong hinigugmang dada diha sa Chocolate Hills. Doon hinigugmang nga bulanon. Sige, kung sungog ni Iris, ining akong girlfriend, wa na ron siya diha sa Bohol. I think tuwa na siya magpuyo sa New York. Kay nurse man siya. Classmate mi sa University of San Jose Recoletos, mga estudyante mi sa Political Science. Yung mga aktivista min duha, mo nga nagkasuod mi o nagkahigugmaay. Kung saan nagkahigayon, bakasyon, sem-break na mo sa San Jose. Taga-Tagbilaran man siya. Ingon siya, ihatod ko sa Tagbilaran, pero muagi ta sa inyo, sa Sagbayan. Kung nasuito mong Bohol sa ito ba, mulibot sa Bohol ang among biyahe. So, ari mi mo agi sa Tubigon, di mi mo dunggo sa Tagbilaran, kay gikas Tubigon, mas duol man sa Sagbayan, sa Kanmano. Kaya nahimutangan sa resort nga na kontrobersyal karon. Unya gikan diha sa Sagbayan, ihaton na ko siya magsakay mi og bus padung nas Tagbilaran. Nya ako na lang usa mo pauli pa do sa Sagbayan. So pero ingon siya sagdi lang giyahan ti ka para di ka masaag. Usa ra mi agianan diha sa Bohol, di man kay daghang agianan na Bohol. Ari mi mo agi sa Carmen. Mutong nagka-date mi sa Chocolate Hills. Atong higayuna, mga batanon pa kay mi sa mga dekada 80. Wa pa'y turista diha sa Chocolate Hills. So diha mi nag-date sa kanang viewing deck karon diha sa Carmen. Unya gisungog ko sa akong inahan nga kuno nagdakog babay dito sa Bohol. Of course, akong inahan ni siguro nga di mi mag-ipon og mga bata palagi kay mi di mi mag-ipon og katog ipa. Nag-ipon sila sa katong akong girlfriend unya pagka kay nag-overnight man siya dito sa among bahay pagka ugma human mi pamahaw dito namin sa Carmen. So mao na ta among date. Human dito sa Carmen, wa man kay mahimo. Wa man mi tunga sa tinuod nga mga Chocolate Hills. Igo lang ko niyang gipatan-aw mo ni nindot kay nga Chocolate Hills diri sa amo. Human adto na nakay mi og bus padung sa Tagbilaran. Kay kinahanglan mo pauli ko sa Sagbayan on the same day kay di ba ko taga Bohol. Unya pila ra may akong plite in town ko ikagasto-gasto dito kun di ko mo pauli sa amo. So mao to. Abbreviated kaya nga mong date. Mao na akong intro ninyo sa ato sugilanon karong hapon mahitungod sa Chocolate Hills. Pero ato ra na ay lang nag-isulti palihog ni Dr. Iris. Ikaw sabsib ayaw lang na ipanabi ni doktora ha. Ato ra nang istorya ha. Pero maayo to ang among panagbuwag atong akong girlfriend kaila si Dr. Iris niya. Kaila siya ni Dr. Iris. So okay ra ang among doon sa siya iyang kaugalingon nga pamilya, wa na mi makita. Kadaghan ako nakabalik sa Bohol, tingali kay tuan na siya sa Estados Unidos nagpuyo. Pero sigihan gyapon gustong ni Iris kada dunggo na mong Bohol o ato hapita sa imong girlfriend. Kanang mga sungog-sungog na lang ngayon ana. Ang sunod na kong halandumong kaagi sa Chocolate Hills, diha na ko puyo sa Sagbayan. Pag puyo na ko sa Sagbayan, makabantay ko ang yuta sa mga asnar nga giduma sa akong amahan. Doon na may mga bungtod. Kunya, nagtanaw ko, mura naman ginig Chocolate Hills. So kanang Chocolate Hills, nagsugod na diha sa among barangay, sa Kanmano, na diha mga bungtod. Pero, wa manggoy, way gitukod nga resort sa una, mga umahan na. So, murag wa lang to'y kaso kay unsa may kadaot sa kinayahan sa pagpanguma. Pero ang among bahay dool kay asos. Naastiilan sa bukid. Although dili sa makasubsob, dili sikit-sikit mga bukid. Pero nanam ang bungdo, ang gagmay kay nga mga bungtod, mura na og porma og Chocolate Hills. Magdugway mi kabaw, mutungas gud ang kabaw sa ibabaw sa bungtod kay tuwa dito ang daghan kay sagbot. So dili kay siya titip. Kanang nindot ragi kay siya pagkaporma. Nya kami magduwa-duwa mi, magdagan-dagan mi adto mi sa ibabaw sa Chocolate Hills. Sa akong manghod si Bimbot dito pa mi sa
abot mig bakasyon dito sa Sagbayan, sa Bohol. Unya, na mga punuan sa Biabas, naa mismo sa Chocolate Hills, manakami sa punuan sa Biabas, mangaon mi, ang mga katubot yung Biabas bitaw nga gagmay, pero tamis kayo. Mo to among mga Biabas. Sus, diot-diot. Amot tungod tiyali sa mga langgam ba, mga, I'm sure mga langgam na nagtanom adto, haskang daghan ng puno sa Biabas, mabusog yun mi. Magsuroy-suroy rami dito sa Chocolate Hills, mabusog rami. Pero wa kayo itanom. Mga naay pipila ka punuan sa lubi, daghan kay mga punuan sa Biabas, unya, ambot tungod tiyali kay daghang kabaw, daghang baka, daghang usab-sab. Dili kayo baga ang sagbot niya, dili kayo labong ang sagbot niya. Way kugon. Diri sa amo, daghang mga kugon, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. So muna ang dagway sa Chocolate Hills, gikan mismo sa ubos. So makasulti ko ninyo nga ang among Pinoy-anan dito sa Barangay Kanmano sa Sagbayan sa Bohol, mao na sinugdanan sa Chocolate Hills. Kunya, why galingan, why mga pabrikang gitukod, I don't know karon. Sa nahitabo, tinuod ba na nga usa sa mga Chocolate Hills gipatag diya Sagbayan kay gihimong merkado publiko karon. Ug na kontrobersyal na ni. Ug susiho na ni sa Department of Environment and Natural Resources, tingali iphon na to balik, imbitaryohon na to balik ni abot tabag 1,776 ka mga bundo o gitawag di Sagbayan og muto, gagmay nga bungtod sa Chocolate Hills. Sunod akong balik sa Chocolate Hills, kadto na akong giasoy ninyo nga giimbitar ko ni Roy Erecre. Gipasangilan sa militar na pangu sa mga rebelding komunista dinhi sa Bohol sa Tibok Central Visayas. Hantod na promote siya sa Tibok Visayas na siya na commander sa New People's Army. Although si Roy Erecre di man tumanggugubat. So murag ang mas tukma niya nga designation, siya maoy pangu sa National Democratic Front ug sa Communist Party of the Philippines dinhi sa rehiyon. Hangtod eventually si Roy Erecre na promote isip sakop na sa Central Committee sa Communist Party of the Philippines. Pero sa dihang nagkahinabi mi, bago pa kay ko sa ABS-CBN, pero diri nami sa Hagubiaw, nabalhin nami sa Hagubiaw. So mga kung sa maming tuiga nabalhin sa Hagubiaw, 97, 98. So late 90s, giimbitar ko nila. Unya, di ko padadon, primero padadon ko nilang kamera, so nagsabot mi kinsay kameraman nga mukuyog nako. Sunod na ingon sila, walay kameraman, magtuon lang ko sa paghandle ang kamera, so ila kong gitrain og dali-dali ang among news chief ni adto si Rose Olganza Borromeo. Ila kong gidali-dali og brief unsaon paggamit ang kamera kay di man pakuyugon og cameraman. Kadugayan ingon way kamera, recorder na lang, so wa na sad ko magdaog kamera. So mag-agad na gimitanan sa kondisyon basta nga maka-adto lang ko, maka-interview ko ni Roy Erecre. Kaya itong higayon na hapit kada semana doon na enkwentro tali sa militar ug sa mga rebelding komunista diya sa Bohol. Niabot ko mga palis dito sa Bohol o niya giingnan ko magpaabot og ngit-ngit una ko nila dadon dito sa Chocolate Hills. Yung kunya makatultul ta sa agianan siya, daghan mo kuyog nimo, naay mo escort nimo. Gibilin ko nila og usa ka pribado, di lang kumusulti unsa nga pero murag negosyo, murag usa ka negosyo. Ang ila gibilan nako unya ila kong gipakaon, ila kong ingon siya tagpilaw sa diya kadiyot kay tingali karon pang dayong kilom-kilom kakwaon. Tuod man dayong tikyop yun sa kangit-ngit, doon na yung motorsiklo nga niabot niya gikuha nako, gipaangkas ko og motorsiklo. Ngayon sila ayaw lag kahibong maglibot-libot rata para lang nga di ka makatultol. Aron lang may makasiguro nga di ka makatultol sa imong gagianan. So libot-libot sila, wa nila tap-tapi akong mata, pero mura sila og gausab-usab og gagianan aron lang tirik just in case yun nagsunod namo dili sila makatultol. Until finally nga naog mi sa motorsiklo, bukid na ang among nahimutangan. Pagkanaog namo daghan ang ni sugat, gihipos dayon ang motorsiklo o niya wa mi suga, ngit-ngit na nibaktas mi. Among baktas nilungtad og mga usa duha ka oras. Parte dugaya sa among baktas. Pero ang among gibaktasan mura lang mi og naglibot-libot sa Chocolate Hills from one hill to another. Ang among di na ko kaiha pila ka Chocolate Hills ang akong gibaktasan kay ngiub man, pero lisod ang agianan. Bantay liyo kay bakilid, bantay okay ni arang-arang ni kay patag, bantay diha kay kimba. Mga ingon ana ba nga paghulagway kay di man mi magsuga.
Doon na sila gagmay kay nga flashlights, pero di nila sige pasigap, ila lang ispat-ispat. Isip, I think kontrasinya sa doon na sila mga kauban tiyali nga nag-atang sa among agianan, pag siguro nga wa kabantay ang militar, way nakasunod nga mga pulis. Pati na namang gutom pag-abot dito sa ilang kampo, mga pasado alas 8 na sa gabi, nya gipadadaan man kong iris og adobo, kanang lamian nindot man kayong putahe iris sa chicken adobo. Ang amo to ba to chicken, purag pulos ra to adobo ang kong gida, pero kana bang naay gamayng sabaw. Sus, ingon sila nga, Leo Camille kaon na ng imong adobo, kay nag-ihaw man may manok para nimo. So, nag-ihaw sila manok, kami Roy Erecre man nangaon sa manok, ang suslipayan nila sa adobo, kay dako-dako man timbrera, nga akong gida sa, adili kong timbrera, marag dako-dako mga container, ang kong gisudlag adobo, dugay na kuno silang wakakaog adobo dito sa bukid. Lingaw kaay sila sa among panihapon, nya pagkahumang panihapon, mao na to, nag-interview na ko ni Roy Erecre. Di na ako isugilon, ako naman yung na-istorya ninyo, ang gisulti lang ni Roy Erecre na relevant sa atong topic na Chocolate Hills. Ingon siya, kanang military Leo, kahibaw na sila nga niamay sa Chocolate Hills. Hibaw sila nga ang among taguanan at Chocolate Hills. Pero di sila ka-pinpoint asa sa 1,776 ka Chocolate Hills may nagtago. Lisod kayo ming tultulon. Mo na niingon si Roy Erecre, mo na musulti ko nimo Leo, samtang napay injustisya, samtang napay panaugdaog, samtang naapay pagpanlupig sa katawhan, samtang yatakan pa ang labing kabus sa atong katawhan, ug samtang niapay Chocolate Hills, dili nila mapapas ang rebellion sa mga komunista. Mo yung sulti ni Roy Erecre. Tuod man, nangatuog mi, akong gihatagan og usa ka duyan, ang duyan dunay tabon, so ay lamok, parte na kong hinanuka. Gipukaw ko nilag sayo, kay manggikan mi og sayo. So, namahaw sad mi og sayo, o niya, baktas na sad mi. Kay, maura man to. Di man ko magdugay dito, kay di man safe. O niya, ako lang gi-record ang among interview ni Roy Erecre. So, naog na mi. Sugod mi ganaog mga wapay alas 7 sa gabi. So, mawapay pag alas 6 buntag, igot yun ni Hayag, baktas na mi. Sus, ang among baktas, pertin dugaya, murag gilahi nila ang ruta. Dili katong ruta nga among giagian. Naabdan gud mi og mga hangtod alas 10, alas 11 sa buntag. So pila ka oras ang among baktas, pertin dugaya niya. Basta sa akong binagtasay, usa ra to ka adlaw dito ko ha. Hapon mi niabot. Nibiya ko wapay udto, nawa akong tiyan. Di pa man sa kay dako akong tiyan sa una, pero nawa akong tiyan. Rekomendar ko ninyo gusto mong mawa inyong tiyan, sige mong lakaw. Sige mong pero kadto sa baktasa, grabe ato pila ka Chocolate Hills ang among gikatkat, gikanaugan, gikatkatan, gikanaugan, gipalibutan. Di ko kaihap sa mga Chocolate Hills. Unya, sa among agianan, dunay mga mag-atang. Nya mura silang mga mag-uuma ba? Doon na sila Kabaw, doon na sila Daro, doon na sila Balsa, doon na sila Karumata. Mura din sila og mga mag-uuma, pero ilang mga kauban. Unya, akong tanaw, sa unahan kaayo, doon na pa'y nag-atang. So safe yung gay mi. Kung doon ay magpatrolya nga militar, makabantay din mi, musimang mi. Pero wa man mi na sugatan nga mga uniformado. Unya, ang nagkuyog nako, way armas. Wa sila armas nga nagkuyog nako. So kung makitaan mi na nanglakaw, mura rami og barkada na nanglakaw, kay mga batanon sad sila. Wa gani sila magtap-tap na sa ilang naong. So murag part na to sa, I think ato ni kuyog nako kuan na to, mga legal personalities na to, dili na to mga rebelde nga pinangita sa militar o sa kapulisan. So just in case doon ay makakita namo, away magduda. Mura raming nanuroy dito sa bukid. Finally, niabot ko ang akong giabdan, I think, Sagbayan. Dito ko sa Sagbayan. Niabot pagkahapon. Pag naog na namo, dito na ko sa Carmen. So dito na ko nila gihatod sa istasyon sa bus sa Carmen. Unya, niabot kong Carmen, mga hapit ng alas 11, hapit ng alas 12 sa udto, ngita dayon ko og phone booth. Mga phone booth pa man sa una, wa pa may cellphone. Wa man kay mga landlines gud sa una. So, nakakita kong phone booth dito sa Carmen, dali-dali kong tawag sa newsroom, ang among desk ni ato si Anhing Ramil Paikan. Mo'y among desk.
Unya ingon siya, pwede i-record akong tingog. Ingo nga, di tingali kay bati man kayo magkaputol ang linya. Iko ihatag lang ako nimo ang detalye. Adto na lang ko mo mag-record sa akong tingog kung makaabot na ko kay Bilaran. Hopefully arang-arang ang telepono dito sa Tagbilaran. So, akong gihatag ang mga detalye, akong gihatag ang mga highlights sa akong interview ni Roy Erecre. Inko partial sa mail kay daghan pa kay mig istoryahan, later na lang. Pag gawas na ako sa phone booth, diha pa diya ang mga naghatod. Nakuha pa sila manggawas. Ingon siya, ihatod ka lang muli yung kutob Tagbilaran. So, naniud to mi, sakay mig bus, wa may magtapad sa lingkuranan. Pag abot sa Tagbilaran, ingon siya, naan na mi pension house nga gikontrata adto na ka dito. Nya mo to higayonan, wa naman ko sapatos. Naguba man ko sapatos ug binaktas. Ipalitan ko lang sinilas dito sa Carmen, sinilas na lang ko sa bus. Pag abot dito sa pension house, giintrigar ko nila, mahigalaon kayo ang tagduma sa pension house. Sumara to og ang tawag ana mga simpa, no mga sympathizers sa kalihukan. So dito ko sa pension house, ay kabala kaliyo secure ni ring lugar. Karon di lang ko kaila sa pension house, may rasab para sa ilang seguridad. So nangutana rin ko nabay telepono. Ingon siya nga na-telepono pero adto ra sa my front desk, wala gi telepono sa akong kwarto. Inko sagdi lang magsuwat lang kog report kay mag-i-record nako sa TV Patrol. I think pag abot na Tagbilaran, late na para sa patrol kay ang patrol ni adto i-air og unsa man tong orasa alas 5:30. Ang deadline na usually alas 3, alas 2 pa sa hapon ang deadline. So katong akong istorya sa pagkabuntag, mao na natin makarga sa patrol. File footage na lang, kaya wa may kamera. So, ang file footage lang sa Chocolate Hills, ang file footage lang sa Bohol, ang file footage sa mga previous encounters, tali sa militar o sa mga rebelde ang gigamit. Ang akong report, full report nako nga doon na akong voice, na air pagkaugma na. But by then, diri na ko sa Subo. Kay pagka natug lang ko sa pension house, ang ilan lang sulti, mag-overnight lang ko, di lang ko mo pa uli, just in case ba doon ay nag-interest. So, ito sa pension house, hopefully, mawaan tanang ko doon ay nagsunod-sunod na ko, ilang masaag. Pagkabuntag, ingon siya, okay na liyo, sakay na kag barko. Niya ako na lang, wala na ko nila kuyugi, dito na ko spantalan sa Tagbilaran, sakay na ko barko pa doon din sa Subo. Doon na pa Sweetheart sa una, katong barko na Sweetheart sa una, wala pa may fast craft sa una. So, mutoy, sunod na ko nga kasinatian sa Chocolate Hills. Human adto, wa na ko kadungog ni Roy Erecre, wa na siya manawag nako, wa na siya mo communicate nako. Expected lang kay di man safe na magsige siya og communicate nako, matultulan unya ang iyang nahimutangan dito sa Chocolate Hills. Hangtod nga nahibaw-an na nako na humana ang circumferential road sa Bohol. Kanang 260 kilometers na circumferential road nga nilibot yun sa tibok Bohol, nga nindot kayo hangtod karon. Nindot pa kayo ang kalidad sa semento. Anang circumferential road sa Bohol, ang arkitekto ang utok yun mao si anhing Gobernador Erico Omentado. Nahimusang kongresista Erico Omentado. Amahan ining gobernador karon sa Bohol nga si Aris Omentado. Ako nahibaw-an, dili na gikan ni Roy Erecre, gikan na ni sa militar o sa uban ng mga tinubdan. Ang mga rebelding komunista ni supak sa proyekto dito sa Bohol. Unya, nidemanda sila og revolutionary tax gikan sa mga Japanese contractors, mga Korean contractors, ubang mga langyaw na doon ay mga proyekto dito sa Bohol. Si Omentado, doon naman to'y isog man to sa Omentado. Nakigatubang sa Omentado nilang Roy Erecre o kaubanan. Ambot sa ilang gisabutan, nakumbinser ni Omentado nga bakwion sa NPA sa Bohol ang ilang demanda, I think 7 billion pesos. Ang ilang gipangayo nga murag demanda para dili hilabtan ang mga proyekto dito sa Bohol. Human ni nakumbinser ni Omentado ang mga rebelding komunista nga di lang samukon ang mga proyekto sa Bohol askang paspasa sa trabaho. So nahuman ang circumferential road sa Bohol nga way mga engkwentro, way mga pagpanunog sa mga heavy equipment, way nahitabo sa mga kontraktor o sa mga trabahante. Paspas nga nahuman ang circumferential road sa Bohol. Ngano ako nang gisgutan kay nahimo nang relevant sa sulod nga bahin sa atong sugilanon. Pag sunod akong balik sa Chocolate Hills, kuyog naming Iris. Si Iris ako ng asawa. Dito na sad mi sa viewing deck sa Carmen. Wa na nako istorya sa Iris, diin mi nag-date ditong dapita, pero daghan na kayong turista
Yatong higayon na. Unya, menos na kaayo ang mga enkwentro sa Bohol. Dili na almost every week doon ay enkwentro. Wa na. Tagsan lang kayong enkwentro sa Bohol. Nahibaw na kung sa rason, kay pipilas mga tour guides nga ni-guide na mo, ni-giya na mo, ako mga nakitaan dito sa kampo sa NPA. Pag-ato na ko sa pipila ka tuig na ang nilabay. Ya sila mismo, nag-isulti na ko, ano sa may, kumusta naman siya? Na naman may trabaho liyo. Nananghid na lang mi, nga mo, ulugsong na lang mi, kuyog na lang mi sa among pamilya. Pero to pa sila dito liyo, nabilin pa dito. Kami lang mo ilang gibuhian kay gusto mo manginabuhi na. So tour guide na sila. Mao ni epektibo nga counter-insurgency measure ang pagtukod og mga daan. Mao to pagtukod sa Trans Central Highway din na sulbad sab ang rebellion sa mga komunista diya sa Gaa sa Balamban. So para nako ang best counter-insurgency measure nga mahimo sa gobyerno mao ang economic development. Dili military power, dili militarization, dili all-out war sa mga rebeldeng komunista. So, human adto, ako nahibaw-an, murag nahuyang na gyud ang puwersas mga rebelde diri sa Bohol. Kay katong nibiya na sila, kay doon na may mga trabaho. Hantod ako lang nahibaw-an, kasi Roy Eric nibiya na sa Bohol, dito na siya magbase sa Negros. Ug siya ni nangukay, mamutong higayon na nga, didaghan sa mga rebeldeng komunista dito sa Negros. In fact, ang deployment sa militar, gibalhin sab. Ang mga sundao sa Bohol, gibalhin sab sa Negros. Kaya ni kusog sab ang mga rebelde dito sa Santa Catalina, sa Gihulngan, o sa uban nga mga lugar sa Negros Oriental. Yan itong higayon na si Roy Eric, gidungog na nga mo'y labing dako nga opisyal sa CPP, NPA, NDF din sa Tibuok Kabisayan. 2012, namatay si anhing Gobernador Erico Omentado. Dito siya mamatay sa Manila, nagbangutan ang mga bolano niya, nahinugon kaayo, gipasidunggan ang iya mga maayong buhat. Human, pipila ka tuig human siyang kamatayon, ni ulbo ang debate sa Bohol. Kay doon naman mga grupo sa Bohol gusto nga ang circumferential road nganlan og Erico Omentado Avenue or Erico Omentado Superhighway. Mao to ilang gustong ingan. Ang laing grupo sab ni-insist dili Carlos P. Garcia Highway ang angay nga ngana. Kay mas bantugan si anhing Carlos Garcia kay ni Erico Omentado kay na presidente ba yato sa Republika sa Pilipinas. At pila to kahugna po panahon pang Arroyo gidebatihan na to. Hangtod nga nawa pa ni Arroyo pagkamatay ni Omentado si Noynoy naman. So atol sa kang Noynoy gidebatihan na to, hangtod na Duterte na lang gidebatihan gihapon. Ay doon karon pag-check nako sa Google Maps, Bohol Circumferential Road paghihapoy-ngan. Wa pa manganli o Carlos P. Garcia ba o Erico Omentado ba? Mga tag-update ni Sir Peter D. Haresco, nanganlan na ba kanang Circumferential Road? 2 years, human namatay si Omentado, 2014, nadakpan si Roy Eric. Dito siya madakpi sa Davao. Kay gikataw nga nagpatambal siya dito sa Davao. Gida siya din ni Subo, kay daghan siya kaso din ni Subo, gidasa siya sa Bohol. In fact, dito siya prisuha sa Bohol. Katong mga ambuscades nga gipasangil ngadto niya, ang mga pagpanunog sa mga heavy equipment o uban pa nga mga atrocities nga gipasangil sa mga rebeldeng komunista ilang gihanok tanan ni Roy Eric. Kaingon jud ako ana Roy Eric madugta na lang gini sa prisuhan. Pero naplano ko moadto baka akong Roy Eric. Kay naman siya mapriso sa Tagbilaran. Pero dihang nangutana ko sa kadakuan sa militar, mahimo ba makikita ni Eric siya dili. Duay tugutan makikita ni Roy Eric. Kay giisip si Roy Eric nga high risk sa paglingkawas, pagpuga or pag nakuhaon siya i-rescue siya sa mga rebeldeng komunista. So why gitugutan? Gawas lang siya mga abogado. Pila ka buwan human sa pagkasikop ni Roy Eric, ako lang nahibaw-an nakagawas na si Roy Eric, nakapiyansa si Roy Eric. Tungod sa may laki niya mga abogado gipanguluhan ni kanhi Bohol Governor Victor de la Serna. So ngilngig ng abogado si Victor de la Serna iyang nalukat basta kuratas militar perting sukua sa kapulisan ug sa militar perting hago na tong pangita ni Roy Eric finally atong nadakpan nakapiyansa raman. Pero dako kay piyansang Roy Eric tungas milyon ka pesos tungod sa kadagas mga kaso nga iyang giatubang. Si Roy Eric mapahiyomon kuno kaayo nga nigawas iyang selda wahinon mamikat sa mga pulis ug sa mga sundao pero gawas nun si Roy Eric. Ambot doon na bay labot ang iyang kagawas nun sa pagbalik na sab sa
gikatahong presensya sa mga rebelding komunista diha sa Chocolate Hills sa Bohol. So gawas ining atong atensyon nga na sentro sa resorts nga gitukod diha sa Chocolate Hills sa Bohol under investigation karon kung gawas ining Captain's Peak Garden and Resort kanang agta nga resort diha sa Carmen o uban pa nga mga resorts nga gisusi na karon do na ba sila environmental compliance certificate, naka comply ba sa mga requirements sa Department of Environment and Natural Resources o sa Protective Area Management Board o PAMBI. Under investigation sila, pero dunay laing kalihukan diha sa Chocolate Hills pagkakaron. Ug tuod man sa niaging buwan sa Pebrero, dunay duguong engkwentro na niulbo tali sa militar o sa ginudahang mga rebelding komunista sa lungsod sa Bilara. Usa sa mga lungsod nga doon na nagsugod na ang mga bundo sa Chocolate Hills. So tinuod ba ang sulti ni Roy Erecre na hangtod doon na pa'y inhustisya o hangtod doon na pa'y Chocolate Hills, dili mawa ang rebellion sa mga komunista sa Bohol o sa ubang mga lugar sa Pilipinas. Apil na din sa ato sa Subo. Uban ni Dr. Iris o ni Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay ug pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Thank you very much, Sibi girl. The ping girl.